Squared. Oy, Maricar, unsa man to? Maman to? Ako ipakita nimo. Unsa man na? Narao. Ay, naulaw na ko. Nakita na nimo na. Na naunsa ka, Maricar? Nakita na nimo. Ang kanang imong brief. Hoy, dili man ni brief, panty man ni tanong. Ah, Ginoo ko. Hoy, nakakita na pod ka. No, lain kaayo. Bastos. Kapatay ka. Ikaw ba ang nagapaibo? Si Pastor, ikaw man nagapaibo ka na imong karne. Unya mo lang to, di dayon ka. Kabalo man kang presko, baka ni akong karne, wa pa ni ma-barbecue. Lain kay, bad kay ka, Papa Squared. Kaya ni si Maricar kahila-silas bilamang ka mura bi kagiainan imong kalaki. Pero Papa Squared, kamaubiya ko mo sayaw. Dayon, unsa may labot nako? Mutanaw ka. Dili. Dara o. Bali. Pagpuyo. Okay. Agay! Nahalo ka na mo ko nimo! Agay! Nahalo ka na po nimo, Squared! Papa Squared! Kana imong kalaki Maricar, wa na biya ko kabalo nimo. Nadaot na biya ka. Pero napakoy laing sayaw, Papa Squared. Ganahan ka mo lantaw? Adi na ko, ayaw na Maricar, mabunog ko na imong kalaki. Uy, dali ra kay ni siya, Papa Squared. Ali, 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 ayaw sa alakaw-lakaw, Ikaw, Papa Maricar. Squared. Ayaw sa kalagi. Kawirin lang tayo. Papa Squared, Papa Squared. Makitaan, Papa Squared. Nakita na nimo, Papa Squared. Ali, halog sa kayo, Papa Squared. Dili, halog, anak. Papa Squared, Papa Squared, kiay. Maricar, wa biya ko kakaangay an imong kalaki. Iyan na imong tiil na ko, iyan. Di ko Maricar. Papa Squared, Papa Squared. Tuyok, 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 tuyok. Tuyok, ako na po yung magkulambit. Pagpuyo. Ano pagbuhi ko no ko. Dili, ani ratang Papa Squared. Papa Squared, pa... Agi, Papa Squared. Aga! Aga! Ayaw, gawa, Papa Squared! Ayaw, Papa Squared! Ayaw. Hoy Maricar, unsa may sig ukoy-ukoy anan ni Square do? Maricar, unsa may sig lilian ni Square do? Wala ako na imong ulo nga naingog monggo sa ako tubangan Elmer no? Naman ka ganyan ako nakabantay ni musika ukoy-ukoy si lilian ang Square do. Kaya nga nung magabuot pug kuno ka. Na naingon gyud kag manyakis anang pala ukoy-ukoy nimo. Sulugan og mag-okay-okay manyakis gyud ay dayan. Na maingon unsa pa man ditawag nimo ana? Di pwede kababon na jud ko ani square do. Ay, manyakis gyud kaayo. Ala, suyaan man. Unsa man di imong gusto na akong habhabon, malisod pud og kanang imong ulo nga naingog monggos. Ulog mo gusto mo ka nagtabangan ka namong duhang Square do? Sige, sulaye! Sulaye ko ninyong tabang! Gatuo mong di ko ninyo mahagit, mubilangkad ko! Ay, giganahan man pud di ay, gakatol. Usay gakatol, nang kamo man ang kanang magtabang nako, di kamoy gaulag! Pasagad lamang ka.